Nanawag ko, anak. Apan ilikay ka sa imong amahan. Walang kamangitan paagi. Huwag ko'y balita nga nadawat gikan nimo. Huwag kay kalimutan ko nun sa kalisod ang akong giagian. Apan gisuginlan ka naman ni Nanay Janet nimo sa tanan. Karoon na lang nga nakagamot na ang akong kahiubos o kalagot nimo. Uno Pedro Kapitulo 4, versikulo 12 ngadto sa 13. Mga minahal kong igsoon, ayaw ka makahibulong sa mga mapait nga pagsulay nga inyong giantos. Ayaw kini sipa nga talagsaong butang nga nahitabo kaninyo. Paglipa hinoon nga makaambit kamo sa mga pag-antos ni Kristo aron magbalipayon kamo inig padayag sa himaya. Ang RMN Production Center, mudalit ka ninyo nining tinuyo ng sugilanon, agig paghirumdum sa pagbalaan sa Semana Santa. Ubos sa panuwat ni Ingrid Misay Vertudaso, sugilanon nga naguluhan, komunikasyon. I miss the days when you were here beside me. Mama, those happy days when you were here to guide me. Ayaw, bisan usaon! Naghinam-hinam na kung nga mukhaon kay gutom na kayo. Pero mauli akong mabtan. Itlog, yabuan. Pagkaroon ko ni Buwana. Kay bao naman ka, nga gusto ko init nga sabaw. Buhay Bao na na ka. buhok. Sakit kayo, Mario. Sakit yay? Aray! Sakit talaga ka? Yang anong dili ka magmatgun. Anong dili ka man magtimaan. Unsay di na ko gusto. Wa na may kwarta. Unsaon man ako pagluto sa imong gusto. Nga man ko'y kapalit. Let's see. Yan na lang ako problema. Mangita kag paagi. Mangita kag diskarte. Huwag kay buot. Huwag kay ayo. Aray! Mario! Aray! Mario! Gusto na! Hey! Gusto na! Ah! Mama, nganong nagduko man na imong baba? Nakaisabat, ma? Naslide ramang ko, nak. Unya, namumo ko sa bangko. Nagkiat manggod si Mama Good. Wa mag-amping. Naslide din noon. Aw, kaluoy ni mo, mama, uy. Next time, mag-amping na ka, mama, ha? Anak, Timani, love, kaayo ka ni Mama. Love you so much, nak. I love you too, mama. So much. Sige na, sige na. Sod na sa imong classroom. Okay. Bye, mama. Love you, mama. I love you, anak. May hihigit pa ba sa isang katulad mo? Inang mapagmahal na totoo. Lahat ng buti ay naroon sa puso mo. Buhay man ay handang ipalay mo. Walang Diyos ko. Pasaylo ako. Ako ni buhaton alang sa akong anak. Gusto kong katagan siya og maayong ugma.
Dili ko kinimatuman ang akong mga pangandoy alang sa akong anak. Kung magpabilin ko uban kang Mario. Sakit kayo kini alang nako nga biyaan si Jane uban ni Mario. Pero wako'y mahimo. Wako'y laing kabinlan ni Jane. Og nasayod sad ko. Nga dili ko tugtan ni Mario nining ako pagkabuhaton. Diyos ko, sayod kung nakasabot ka sa akong tumong. Ikaw na bahala sa akong anak. Ayaw in town siya pasagde. Isali ko siya ni mo, Diyos ko. Hindi ay akong mama. Nganong dili man siyang nikuha na ako din sa school. Hindi, Jane. Paminaw, ha? Si mama ni mo, day, ni trabaho pa. Minsan ni trabaho siya. Kay siya man kinamukuha na ako din sa school. Nganong karon maman siya? Hain man na nga ako mama, Nanay Janet. Oh, Inday. Si mama ni mo, nilarga sa gawas sa nasod. Ato naman siya matrabaho. Kaya ron makapalit siya og daghang toys, dress, shoes, bags, o bisan unsa nga imong gustong mahatag ni mama ni mo. Alang pod sa imong pag-eskwela. Mabalik raman gud si mama unya ni mo. Dili ko masugot. Dili ko masugot nga wa si mama, Nanay Janet. Ito ko ni mama, Nanay Janet. Anong mama ko niya sa TV? Mama! Tay Jane. Milarga si Bethel sa gawas sa nasod. Kay nanimpalad alang sa mayong kagmaon sa iyang anak. Tuod man, nakatrabaho si Bethel. Apan suwa damha. Dili mayong balita ang iyang nahibawan gikan sa higalan ni Bethel nga iyang gipamalihog nga mo'y patanaw tanawon sa iyang anak ug mo'y iyang padalhan alang sa sustento sa bata. Unsa? Maunay nahitabo, Betel. Wala ko masayod kung iya bagyong gihapak sa panginahanglan sa bata nga akong gihatag niya nga kwarta. Nga imong gipadaalang kang Jane. Ay, grabe na cute ka, bisyosong Mario. Uy, misamot nga bibiya ka. Luoy, intong king bata. Ginoo ko. Nabalaka na kay ko diri nang. Kada tawag sad nako nimo kay gusto ko magkikistorya ni Jane. Dili gid mi magkaistorya. Naginaminam na kay ko nang uy nga makadungog sa tingog ni Jane. Grabe naman sad uy. Sukad sa akong paglarga nang wa gyud nako makasulti ang akong anak. Ang angday nga di man kutugtang Mario. Inigdawat niya sa kwarta, sirhan man din ko sa pultahan. Di man siya musugot nga makiksulti ka ni Jane. Mupugos gyud unta ka nang. Sobrang nagyud kay akong kabalaka ay. Tingali ko sa mauna-una sa akong anak. Basig nagtuon na siya nga wa ko maguna-una niya. Na, wa naman na mo trabaho, Oroy. Oh. Nagsalig naman lang nas ipadaan ni mo ni Jane. Nagsige naman lang nag-inom. Unya nang. Unsa man ning taon ng akong anak? Na, maulagi na, uy. Musumbong na ako mga silingan nga magsige in taon og hilak ang bata. Mangita siguro na nimo. Mingawon nimo. Labi nagmahubog ang iyang amahan. Luoy kay ang bata, diabetes. Mudali kong adto. Di ko pasudlo ni Mario. Paita lagi. Lisura gyud day. Ako'y maluis bata. Nang nabalaka na gid ko sa akong anak. Gimingaw na kaayo ko niya. Mupauli ko. Manangid ko diri sa akong amo. Kinalang ulion nako ang akong anak.
sad ka pa? Hubog! Isa'y hubog! Ako? Dili ko hubog. Dili ko hubog, nak. Nakainom lang. Ngano sige man kakupog pa? Ba't man na? Siya, hilom. Sige na. Kau na, ano na, matog na. Wa may sudan pa. Why Sudan? Oh. Wala na Sudan. Ganyan tayo. Oh, na may kape diha. Kutawa natin kag kape ha. Ibahog si kanon. Lami magyapon na. Kadali ha. Kutaw sa kong kape. Gusto ko ni Mama. Magluto man siya og lami nga sudaan. Di na natin ka! Gawag mo, mama! Di biyaan na kanya! Ipasagda na kanya! Wayayo to inaan mo! Dili ka niya! Pinangga! Gibiyaan ka niya! Kasabot ka! Lamang ko ni Mama. Dili ka lab sa imong inahan! Dili! Mulay isuot sa imong utok! Mama, lamang ko ni mo, di ba? Dili sinoon nga dili ko ni mo, lam. Gutom kayo ko, Mama. Ibigaw na ko ni mo, Mama. Mama. Nasaan ka ngayon? Nasaan pusong nalulumba? Kaluoy sa Ginoo, gitugtan si Bethel nga makapauli sa Pilipinas. Tuod man, nauli si Bethel o nagkita sila ni Janet aron ubanan siya nini nga wadto silang bay. Apan subo nga balandungon, nga wa na sila naabtan nga Mario ug Jane sa ilang bay. Jane, anak. Nay Janet, ang akong anak. Ano wa na din ay ang akong anak nang. Ginoo ko, uy, kakalibas. Pagkawa o magdahom nga wa na din sila si Mario o Jane din hitil. Niya pa ganito sila sa may aking adlaw. Naghatod ko sa kwarta nga imong gipada. Ay, kitaan man to nako. Nagdag mga bags Mario. Kauban si Jane. Ako bitang gipangutan nag-asa sila. Walang may tingog si Mario. Nisutoy man laglakaw nga naguroy kang Jane. Ginoo ko. Nang Janet, natabangi ko. Asa natabangi tao ng akong anak? Diyos ko, tabangi ko. Tutuloy ko asan ako pangitaw ng akong anak. Dugay na panahon nga wala na ginako ikita ko na ay na si Jane karon. Sa mga ng pabayo! Di ba ng pabayo? Ginoo ko! Nagkadugoy ko! Ma'am! Sorry! Sorry, ma'am! Kaluoy ba yung taon ni mo, Bitel? Day, kumusta naman ka? May gani, kay na ay nakasulti na ako nga nakakita pagkadasmag ni mo. Mo ay nagpahibaw na ako nga naako no ka din sa ospital. Gusto bang pagkahitabuain taon, day nga nadasmagan ka man. May gani kay wa ka magrabihin taon. Ang akong anak ng Janet. Si Jane. Ay, una nagkagulid ay. Kay naapakas delikado nga kahimtang. Ang ibo ra bagyong o ang nagrabian. Ay, sir, maayong buntag. Ayaw buntag. Ikon sa kanya. Sood nga higala, sir. I'm sorry sa alitabo. Wala ko tuyo nga dasmagan siya. Kalit mo siya nilabang sa dili pedestrian lane.
kalit siyang nigaw sa skinita. O wala yun ako matabang og pugong break. May nungdan nga naigo siya. Pasilo ako. Nakasabot ko, sir. Ug salamat nga wa nimo siya pasagdi. Ako katungdanan isip ay nakaristasya niya. Oh, namanggoy uban diha, sir. Puwera lang pod in taon sa mga maayo. Biyaan lang taon ng ilang nadasmagan. Wa gyud mga konsensya. Surti na lang og buhi pa. Pero og patay na nga iya lang biyaan, luoy taon kaayong pamilya. Daghan na gyud taong nahitabuan, ana, sir. Dili ko yung anak ang klase sa tao, ma'am. Usa ko kamayong Kristyano. O mahadlo ko sa Diyos. Sige na, ayaw ka balaka. Dila ko si pasagdan. Hangtod nga, mamaayo lang yang kimtang. Doon na ba siya pamilya? Kay gusto nta kong mahimamat sila. O mga ipasaylo nila. Sir, luoy in taon kaayo ni kaaging bayhanas kinabuhi, sir. Mao ba? Mahiyo ba nga imo ko sugilan? Gisugilan ni Janet si Dino sa tanang mapait nga kaagi sa kinabuhi ni Bethel. Hinungdan nga naluoy si Dino kang Bethel. Gipatrabaho kini sa usa sa gamayng negosyo nga mo'y gipamanage samtang tuwa siya sa gawas sa nasod magtrabaho. Usa ka biyudo si Dino, ug nahog ang iyang pagbati kang Bethel. Nagkahigugmaay sila, ug kay dili man kasado si Bethel sa samahan ni Jane, nagkasabot silang magpakasal si Dino. Paspas ka ng labay ang panahon, mga katuigan. Wa gyud magkakita pagbalik si Jane ug si Bethel. Dako na si Jane. Namatay na ang amahan ni Jane. Samtang si Dino ug si Bethel may mga anak na. Si Jane naglusaran lang sad nga nagpadako siyang anak kay namatay man ang iyang bana sa disgrasya samtang nagtrabaho kini. Oh, ang imong bag, Azi. Dala na. Ikaw sa Gio. Kuhaan na ng imong bagay. Malate na ta. Okay, Mama. Oh, sige na, let's go. Let's go na, oy! Oh, unsay buhaton before mo lakaw? Pray! Papa Jesus, thank you for everything. Muadto na mi. Please guide and protect us. Amen. Late kung kaganihan, day. Sige nagpangita si Mr. Lee ni mo. Suko na kaayo. Mikani, wala siya pag-apot ni mo. Ay, ang saon. Naglakaw ramang ko. Ipahubaya ka nga magatod pa ko sa mga bata sa eskwelahan. Ay, maulag ki. Kasabot man ko sa imong sitwasyon pa. Sa buhi pa tong imong bana, wa man gyud ka magkalisod og ingon ana. Kay may kaabag ka man. Sobra kabuutan na nga akong bana, day. Pero nga nung gikuha man siya sa Ginoo. Nga naibaw man unta siya nga gikinahanglan kayo na mo siya. Dili unta ko magkantos og sama ini. Day, ayaw ana, uy. Dili maayo nga kwestiyonon nimo ang Ginoo sa mga panghitabo. Iya ka ng pagbuot ang tanan. Ug siya ra usab ang masayod kung saon kaniya sa pagtapang. Mao na ginaingon nga adunay rason ang tanang panghitabo. Tungkol sa may iyang rason. Nga paantuson kog sama ini. Nga matiyo na sobrang kabalaka kuno si mamahimong mahitabo sa akong mga anak kung mawa ko. Una ko kasapot sa daga sa akong ginabuhi, day. Kung sa may akong sa Ginoo nga gipaantos mo kong sama ini. Gidakdakan ko sa tuwag kasakit. Tarong manunta ko nga pagkaanak. Tarong ko nga pagkatao. Ganong iyaman kong gipaantos. Gusto na. Naara ang Ginoo. Dili ka niya pasagdan. Dili pasagdan. Nga nung gikan pa ko sa kaming bata, gipaantos naman ko niya. Gibiyaan ko sa akong inahan sa way paglingi. Hangtod nga nagdako ko nga way inahan. Nakaamahan kong badlongon hangtod nga namatay siya.
kadako kong nag-inusara. Naning kamot nga mabuhi. Sobrang pag-antos. Kalisod nga way sama. Namasura ko, nang labada ko, nahimong sulugon, aron lang mabuhi. O nasadyagi kaya mahamat ko ang akong bana. Sobra akong kalipay o pasalamat. Na naitaw nga kaabag na ko sa tanang. Gipangga ko o gimahal. Natagan kong paglaom sa kinabuhi. Pero siyang gibuhat. Kaya nasan nang gikuha na ko. Jane, mali pa. Ang Ginoo susog kaayo ko nang muhatag og mga pagsuway aron sa pagsukod kun asa ko tubang imong pagtuo ug pagsalig niya. Pagsuway. Pagsukod sa pagtuo ug pagsalig. Grabe na sad kaayo mga pagsuway nga iyang gipatagamtam na ako, day. Sobra na kaayo. Di na ako makasabot sa tanang pagsuway. Magisgot kang pagtuo ang pagsalig niya. Wala mawa na ko. Tungod kay ni Ani Barong gihapon ko. Nagpakaisong na tuwang sa hagit sa kinabuhi. Bisan pa og buot na sa niyang kuhaon ang akong kinabuhi. Ha? Unsay puti mong ipasabot, Jane? Unsay puti ang kuhaon ng imong kinabuhi? Sa dili madugay, mamatay na ko. Hiya kong kuhaan sa kinabuhi. Aron ang akong mga anak na sadang iyang paantuson. Ha? Mamanay buti pasabot sa Ginoo, day. Ha? Maman ba? Unsay sakit nimo? Kano sa alang? Dugay na. Ako lang kining gidada. Kadili ko gusto mahibaw ang akong mga anak. Ang labas sa tanan, dili ko gusto nga dili na patrabahon. Kinakinahanglan kay ko trabaho. Aron mabuhi ko ang akong mga anak. Doon ako'y sakit sa kasing-kasing. Hangyo lang ko. Ayaw sultihin yung akong mga anak. Sa ato pa. Giantos lang nga nimo ang imong sakit. Wa ka magpatambal. Ako giantos alang sa akong mga anak. Kaya dili ko gusto nga mapariha sila nako. Dili ko gusto nga ilang mayaguman ang akong naagian nga kalisod gikan sa bata pa ko. Nagibiyaan lang sa way kasing-kasing kong inahan. Inahan nga way kaluoy, way konsensya. Nga na makapangutan ako sa Ginoo. Nga naman. Ganong giingon ko niya ini, Day Susan. Nga naman! Nga naman! Nga naman! Jane? Ginoo ko, Jane! Tapang! Tapang mo! Giantos ni Jane ang iyang sakit. Apan wa niya kini ibabaw sa iyang mga anak kay dili siya buot nga mabalaka kaniya. Bisan sa kakapoy o sa kakutas sa iyang pamati, pilit siyang mitrabaho o miatiman sa iyang mga anak. Sa laing bahin usab, maayo ang kahimtang ni Bethel uban siyang pamilya kauban ni Dino. Apan dako ang kausaban ni Bethel sa iyang pagkinabuhi. Gumikan sa depresyon nga wa ginya ikita ang iyang anak na si Jane. Pong! Pong ka, Pong. Pong ba siya? O, diba? Yan daw. Okay. Kaya na sad. Okay. Ngigali mo sa? Oh. Madyong naman ka diha. Diusi ka na ni mo kwarta ni Papa?
Junjun? Sakpan. Bagaan ni mo gnaon sa? Gisugalan nimo ang kwarta ni Papa? Naganto si Papa sa pagpanarbaho sa gawas unya ikaw. Nagbisyo na ka? Nasugalan ka? Bagaan ni mo gnaon oy. Uy kaikog. Bisag na ako na lang unta. Nga makakita nimo sige sugal. Maghubog-hubog pa ka. Di ka mawaw. Di ka maikog. Igo na, Junjun, ha? Hilom na. Ano? Mga tao nga naminaw, oh. Nga naman mawaw ka nila. Unya wa ka mawaw sa akong amahan. Nga iyang kwarta imong gisugal. Kangkang ka lang sa imong kamot. Mudawat ka sa kwarta ni Papa. Unya, giusikan lang nimo. Sige na kag bisyo. Pre! Gagnaong! Ay! Shit! Gagnaong! Junjun! Ano? Angal mo? Mga sugarol! Mga wayayo! Junjun! Ay, halano. Ay, mga sugarol kunot na mga way ayo. O niya siya, wa na'y kwenta. Ay, adik-adik. Gatama perme. Nari si ayo. Oh, come on. Hila sa baya manulti anang Junjun bitul ay. Mula sa gwa siya magpabadlong. Adik na ba tayo? Nga siya wa mag-usik sa kwarta ni Dino. Kaya ramang gibisyo sa siyang adik-adik. Baya no. Isumbong ng Dino ay bital. Sorry kayo, ha? Muundangon ako. Papuli lang sa ako. Uy, naunsa man. Uy, ay muundang naman noon ka. Maon na diha. Di magud na niya sumbong ni Dino ang binuhatan ni Junjun God nga nag-adik-adik na. Ay, di ko siya makakasumbong nga anak bayan na ng Dino sa una niyang asawa nga namatay. Ay, di sa siguro siya gustong samo. Oo, basin sad. Kasi man sa bitaw diri, sige man sa siyang madyo nga. Wa kay bawas Dino. Patas ra po di ay sila. Ay, da. Ay, kanasang anak doon nila ni Dino Bitel ba? Ay, kanang babae ba? Kabantay mo. Ay, halos ka daw na magsigig uli, no? Nga, halalain ay kuyog na lalaki. Hubog na ba ka da uli? Sa may labot ni mo? Ay, patay. Ay, sakpan ko. Ala, Lalaki na mong buhat, timantayon kay ka. Tiguang naman ta ka. At timan na ng imong madyong diha, oy. Ay, nang kinabuhis lang tao. Tiguang payot. Halano? Oghoy, kamong mga marites, no? ay, ala. Sakpan pa ganit mong manglibak na ako. Bantay lang gid mo na ako, ha? Mga tiguang chismosa. Oh, come on. Ay, masuko di. Ay, Hoy, hala, tiguang kunot na. Tiguang, hoy, mga marites kunot na. Di, raga! Hello, Day Bitel. Kumusta ba mo diha? Okay rami diri dong. Why problema? May noon, kung mo na. Rosan, kampante ra ko diri sa gawas sa nasod ka magtrabaho. Ikaw malakan yun diha. Isalay ko ni mga bata. Basta dong ay kabalaka. Dili ko gusto nga mag-uol ka diha. Naarba kas layo. Dili ko gusto nga maghuna-huna kag problema diha. Okay? Magpaabot mi din sa imong pagpauli. Okay, Day. Hapit ako muli, Day. Magkita ko yung ninyo. Kaya gimingaw lagi ko ninyo. Si Papa na? Junjun. Pakisulti ko. Abi lang phone, be. Ano pa? Junjun, kumusta? Pa, doon ako kang gustong isulti nimo. Kinahalan nga ako ni masulti nimo. Usap na kay importante, anak. Importante gid kay pa. Anak, isulti lang ko niya na ni mama ni mo, Binter, ha? Kaya di ko pili nga magduwang istorya ni mo. Kaya pinagang trabaho diri. Namas mama ni mo diha. Ato niya isulti kung sabay tuyon mo na ko. Dili pa. Kinahalan nga ikaw ang akong istoryahan. Ayaw ko bugos, kuya. Ibisi pa sa Papa. Jeremiah. Sige na pa. Bye na. Padayon na sa trabaho diya. Dong, Jeremiah. Pusta man ka? Okay pa. Ayaw ko gunaw na. Sige, bye pa. Amping diya. Bye ninyo. Amping mo din tanan, ha? I love you all. Bye pa. Pulos mo mga plastik. Sige mo ingon nga okay rami dire. Okay ra ko. Pero ang tinuod, dili mo musultis tinuod di Papa. Kung sa ginahitabo din Ingano? Ikaw? Musulti ka was tinuod ni Papa nga nagbisyo ka? Nagadik-adik ka? Sige ka nagkahubog?
imo ba nang isulti niya? Ha? Unya ikaw! Unsa man ka? Magpaka-perfect ka? Gabi kay di kulini mo dinhi sa bahay. Narakluhay ka dinhi permis sa imong kwarto? Buotan og tarong kuluhay ka nga nagpuyo ra ka sa imong kwarto? Nagtuo ka nga wa ko makasulod sa imong kwarto? Nakakita ko mga injeksyon. Injeksyon og lubin. Utok kang adik buwanga ka. At least ako. Sikreto kay kagkuanda. Nga adik di ka. Pero at least ako eh. Wa ko maghatag problema. Naara ko sa suod. Wa ko magpagkauwaw sa kadaghanan. Tungod na din sa akong problema. Sa akong ginahuna. Matambalan lang ko ni aron mo kalma akong nahuna. Problema si mo kagaral? Unsa man ko may problema nimo? Wa na kilabot, ana. Oh, nakanaman din na. Wa tay hilab tanay. Husto na good mo, ana. Taray! Utro sa ka! Wa kaya ngay mo badlong na mo eh! Kay utro sa ka badlongon! Inahan ka ang hinungdan! Hoy! Ayaw sulting ko na anak ang inahan, ha? Wa kay kadungin mo sulting niya kayong anak! Oo di, no? Imo mo din na sa inahan? Huh. Nagparihas la mo, mga wayayo! Buwang ka! Lukbagap! Ma! Mga anak, paspas og lakaw aron dili mo malate, dili. Oh, Mama. Gio, paspas og lakaw dong. Paspas na bitaw ko mo. Paspas ano? Ay. Okay. Sorry, nakod. Oh, hala. Mo? Si Mama. Mga naman ka, Ma. Mama. Okay ra ko mga anak. Kadali lang mupaway sa kong kadali ha. Nalipong na si Mama. Hinit man gud kaayo. Mama. Maunay na hitabo nimo? O, Daisan. Dito na ko og doktor. Og matod pa. Grabe no ko na ang kahimtan sa kong kasing-kasing. Kinahanglan ko operasyon. Og mas gikinahanglan ko ng heart transplant. Unsa? Ginoo ko. Kalisod, ana. Kada ko ka sa kantidad ang gikinahanglan, ana, day. Ang tabang intahon, Ginoo. Day, Susan. Naaunta ko ihangyo ni mo. Kung unsa may mahitabo na ako. Hangyo lang. Maluhod ko sa imong atubangan. Ikaw ni bahala sa akong mga anak. Luoy ka. Ayaw intang sila pasagdi. Please, isaan na ako karon samtang buhi pa ko. Isaan na ako, Day Susan. Oh, day, Jane. Isaan na ako. Dili na ko pasagdan ng imong mga anak. Ay, indot niya sa pamati ay. Pero nagbalik na ako sa bahay. Punang pa na ako ang pag-incheck. Indot lagi sa pamati ko eh. Feeling na ko, I can do anything. I can rock the world. I own the world. Ay, niyan ako sa convenience store. Time pa. Kanang lalaki nga nanaog siyang motor. Milakaw na magdiritso. Gibiyaan naman ang iyang yawi nga nagtangag sa motor. Minsa ka, kung akong kawato na yung motor. Kinida. Dugay na ba kayo kung nasuyaan ang motora? Pero wadyo ko makangko na. Oh. This is it.
It's time na nga makaangkon kog sama, ana. Sakya daw diritsong ni. O paraganon ako. Hoy, hoy, hoy! Hoy! Uy, nakakita ang guard! Day Jane, okay ra ka? Kaya pa. Medyo kutas lang. Pero kayahon. Day, naakay bisita. Ha? Kinsa? Ako, Day. Oh, na Janet? Sa katapusan. Nakitaan ra kita ka, Day. Sud sa dugang panahon na akong pinangita nimo. Salamat sa Diyos, nakitaan na kita ka. Nang Janet? Unya na lang mo pagkira sa istorya ining out na ko. Aron dili ka makasabaan sa tag-iya, Day. Usa kini tabuan Tiribaya. Nakapiyansa tuod tamo kagawas ka sa presyuan. Pero desidido kayong tagya sa motor nga pasakaan kag kaso nga karaping. Pasabta ko. Nag-emergency leave ko sa kong trabaho tungod din nga hitabo di mo. May lagani kay gitugtan kong makapauli. Gano ba ni? Pasabta ko ninyo. Dong Dino, kalma lang. Ayaw palabi sa kasuko. Tingali ko sa'y mahitabo ni mo. Usa kini tabu abitel. Abi bala ko og okay ra ang tanan dinhi. Matagtawag na ko mayo kag why problema. Dong pasaylo ako. Akong sayop kining tanan. Mayo, kami angko na ka. John. Kay tinuod bitaw na. Yaning sayop ang tanan. Wa siya musulti nimo sa tinuod nga hitabo dinhi. Iyang tabunan ng mga sayop dinhi. Dili siya musulti nimo sa tinuod. Kana tungod kay dili ko gusto nga mabala ka ang inyong amahan. Di na mo'y rason. Tungod kay hadlo ka nga basulo ni Papa, kay wa ka makabantay namo. Wa ka na makatiman namo kung naunsa nami. Wa na ka makabadlog namo kung naunsa namo gibuhat. Kaya ang imong bisyo naman, ang imong yatubang, ang imong sugal. Sa laktod, ikaw ang nagkuwang namong tanan, mauna ingon inimi. Oh. Nagpundo ka mo. Nanong karong ka lang na uli, ha? Hubog ka pa. Di ka gikan, ha? Ha? Naday ka? Ni adik. Balik ka! Dong Dino! Pasag di ko nyo, ha? Kung wa ka magdisiplina ng atong anak, ako may mo disiplina, ni. Karusa ka lang magkakama ng imong bisyo, ha? Nga maglaglaag ka, magubog-hubog ka, Karusa! Sugad lang nga nawa mo sa kong kinabuhi! Oh. Nagtumong malipayon ko din eh! Nagtumong malipayon ko din eh, Baya! Dili! May pasalaing daw malipayon pa ko! Malipay ko! Dili! Wala kong nakpuyo ko sa kalangob ng ngiob kaayo! Ngit-ngit kaayo kay way kinabuhi! Way lami! Sige pa! Sige! Sakpa ako! Sakpa ako! Kulata ako! Total, nagkasama ko ninyo! Bunog ako hanggang na mamatay ko! Pero siguraduhan lang sa ngawa mo makasa! Pagutan ang inyong kaugalingon! Kung wapasad mo isa, din na mo nga inyong mga anak! Kung wapasad mo pagkuhang na mo! Inungdan nga naingon mi, hindi pa! Joy! Ikaw, ma! Yan ang di magkamutingog! Sulti di ha! Tingog! Sa may katampo ni mo iningitabo ka ron, ha? Nanamigit si Papa! Doon ka may katampo sa kagupot ka ron niya itong pamilya! Gusto kami makiksulti nimo pa. Pero pirmi lamin nimo pakgangon. Dili ka makiksulti namo. Kay lagi busy ka sa trabaho. Pero imo gisaligan sa nunta diri. Kamoy among tangdangpan ug kasumbungan. Way ayo. Ang sugal mo igyatiman. Way maminaw namo. Way amahan. Naiinahan. Pero murag wa lagi hapon.
Ginahan ka mo hinungdan! Gusto na! Gusto na mo sa iyo pagtamay ka, mama! Pasaylo ako ninyo. Pasaylo ako sa akong mga pagkuwang. Mahagi pa sa ilo natin kasi mong pagkuwang. Tungod kinakasabot ko kung anong na yung anak ka. Nawala ka sa ustong paminsar. Nablangko ka sa unsay angay. Huwag dili angay nga buhaton. Tungod sa mong nagyan. Naglabi ang kahadlo kong kabalaka. Unsay buot ni mong ipasabot, Jeremiah. Nabasahan ako ang imong diary, ma. Nabasahan ako ang tanan. Kung unsa kapait ang imong nagyan. Dong, sayop gihapon ni akong tanan. Dunasab ko sayop. Dili ni imong sayop ang tanan, Betel. Dunas ako pagkuwang. Gusto si Joy. Doon ako'y pagkuwang isip usa ka padre ni pamilya. Nagkuwang ko sa pagpakigsulti kaniyong akong mga anak. Kuwang ko og komunikasyon kaniyong akong mga anak. Kaya kung ako punta ka nagimuhat, dili unta ta mo sangpot sa ingon ini. Dako sad kong sayop, Dong Dino. Sawa pagsulti nimo sa matuod nga kahimtang namo dinhi. Sa mga bata. Og mismo na ako. Nagumon ko sa sugal. Tungod kay gusto kong lingawon ang akong kaugalingon nga dili maghuna-una sa nawa akong anak nga dugay ko nang gipangandoy nga makita. Anak? Unsa? Pasaylo ako ninyo mga anak. Wa ko mosulti ninyo ini. Ako kining gitago sud sa dugay panahon ninyo. Og mao kini ang hinungdan nga usahay mauha ko sa akong kaugalingon. Tulala. Og wa masayod unsay angay buhaton ninyo. Blanco ko. Ug mao na rason. Gagipasagdan lang minimo. Mangwa na mo mabati ang imong inahan ng pagpanggang pagatiman. Kasi yali imong iuna-una, ma. Kanang anak di mo sa lain, mo imong ikabalakan og maayo. Mausa naman lang ni Jaime. Huwag ka mag-una-una sa mong bation. Usa ko kaglasiyas pagkainahan. Irresponsable ka! Ayaw pagsuting sama ni anak sa imong inahan. Janet! Ay, Betel. Dahil ni Anamiday. Oh, siya si Daijin. Kinsa na sila? Siya si Janet. Suod nga higala ni Mama Betel ni mo. O ka nang iyang kauban. Mao ka na ang anak ni Mama Betel ni mo. Nga dugay na niyang gipangita. Ako ang nagsugo ni Janet. Nga ipapangita si Jane. Dino! Sa hiluma, nihangyo ko ni Janet. Nga pangitaon si Jane. Alo sa ingon. Maibanan ang kabugat si Tugan. Naamal tuon mi nga imong pamilya karon. Pero kasabot ko, nga kuwang lang gihapon mi alam nimo. Dili kompleto ang iyong pagkatao kung dili makita si Jane. Nung wa ka mo sulti na ako nga mao ni ang imong gibuhat. Unta dili ko ingon ini ka desperada sa kinabuhi. Nga hangtod na hinuna damay ang atong mga anak sa akong gipakita sa pagpabaya sa akong pamilya. Pasilo ako. Sa gihapon, nagkuwang ko sa komunikasyon kanimo. Jane! Jane, anak! Nakpagaksa ko! Gimiyaw na kahit ko mo, anak! Sa isang katulad mo Nang magmahal Ginayaw na sa kaayo ko nimo. Pero igo na nga nakita ta ka. Dili pa na ako kaya nga mong kakos nimo. Masilo ako nga naapan ako ang sobrang kasakit o kayubos. Nga nung gibihaan ko nimo.
Nga nung gipasagdan ko nimo. Grabe ang ako mga pag-antos nga nayaguman nga imo kong giliyaan. Anak, masaylo ako. Masaylo ako. Sobra nga akong pagbasol nga nung gibilin ti ka sa imong amahan. Wamalang kay tawagan aron makigsulti na ako. Wamalang kay suwat aron kumasapon ko. Kunahunsa ko. Kunbuhin mo ako. Anak, nagsige kog tawag. Pero dili mo sugot ang imong amahan nga makigsulti ko nimo. Dili niya ihatag ang cellphone. Bisan suwat, wa ka makahuna-huna og pada. Anak, wala ko masayod. Kunain na mo. Nawa lang mo og kalit sa atong kipuyan. Maunang dili ka makabahay kung nga nung ingunin ang akong gibate niya ni mo. Blanco ko sa tanang pangitabo. Maya ko pagtuong ang gimaliwan ko ni mo. Kay way komunikasyon nga naabot na ko. Og naapaunta, masabtan na ako ang tanan. Apan gipasabot ka naman ni Nanay Janet ni mo, dili ba? Karon na lang nga nakagamot na nga akong kahiubos o kalagot ni mo. Tanan na lang, Janet. Pitil. Ari sa amin. Manawag rin niya ako ni mo, Janet. Mauna. Mauna. Mausap na among kibati. Kay dili may makapagawa sa mong problema diha ninyo. Adto na lang mi sa laing tao makiguban. Hinungdan nga mo dangop na lang mi sa bisyo. Tinuod na. Dili na makapagawa sa mga gibati. Hinungdan nga mo dangop mis bisyo. Sa drugas. Dili na rason nga drugas dayon ang gangpan. Isultiw na mo na mo. Unsaon lagi na mo pagsulti nga dili man mi ninyo paminawon. Wa mo'y panahon alay na mo. Gusto na! Dili na daw angay magpasulay karon. Dawat na to nga kitang tanan. Dunay sayop. Dunay pagkuwang sa usag-usa. Muna angay na tong buhaton karon alang sa kahapsay ni ining tanan. Kasabot mo. Gusto na, Jeremiah. Kuhang kita sa komunikasyon. Karon, nasuta na ako kung unsa ka importante ang komunikasyon. Kung unsa ka dako sa iyang papel alang sa usa ka relasyon. Sa pamilya, igsuon, managhigala, o kaubanan sa trabaho. Aron dili mo sangpot sa dili pagsinabtanay o kagubot sa usa ka relasyon. Pasaylo ako niyo. Husband ko. Pasaylo ako ninyo. Pasalamat sa ko ninyo, ma. Labi na ni mo, ma. Sa akong pag-judge ni mo. Pasaluasan ko ninyo, ma. Ma, dunasan ko'y sayo. Nagpada ako sa kamabaw sa akong pinapon. Ingon pasad ko. Naghatag ang problema ninyo. Pasaylo ako. Ako ni silbihan sa usap persuan. Ang akong nahimong sa... Pasaylo ako sa akong pagpakauhaw sa akong pamilya. Ang importante, nagkahiusa na kita. O gidawat nato sa usag-usa ang atong kasaypanan ug pagkuhang. Mga anak ko. Nang Janet, kaluoy sa akong anak. Ngano manang? Nganong ingon man ana ang iyang gidangatan? Diyos ko. Ngano nga ako pa mga anak? Ako na lang unta. Naluoy kay kus imong anak tay Pitil. Pero misagi unsa na akong hagyo nga motabang ka alang sa pagpaopera. Dili gyud siya mo sugot. Dili niya dawaton ang imong tabang. Bahala na lang kunog ikamatay niya. Basta dili lang magikan nimo ang maong tabang. Diyos ko. Sobra
sobra ang epekto niya sa akong gibuhat. Mao ka na, Day Bethel. Iya gyud kining gikasakit ug maayo. Pero dili ko makatugot nga dunay daotang mahitabo sa akong anak ng Janet. Dili ko makatugot nga madungagan ang iyang mga kasakit. Gusto kong makabahos niya sa akong mga pagkuhang ng Day Bethel. Nang labay ang mga adlaw, ug dugay ang mga panahon. Hilom nga mitabang si Bethel sa iyang anak nga si Jane, pinagi kang Janet. Wa kini mibaw nga gikan siyang inahan ang maong tabang. Ug miabot ang adlaw nga namatay si Bethel tungod sa brain tumor. Ug wa sa magdugay, gikinahanglan na sad ni Jane nga i-heart transplant siya. Salamat sa Diyos. Successful ang imong operasyon sa heart transplant, Day Jane. Salamat sa Ginoo, Nanay Janet. Salamat usab sa donor ng Janet kung sikin sa mangganit siya. Pero nganong dili man pwede nimo isulti nako. Kinsa ang donor nay? Jane, Sir Dino, kumusta, Jane? Salamat sa Ginoo nga mayor ang imong operasyon. Oh, sir. Salamat sa kaayo sa imong assistance. Tugod kay mahal o respeto ko ang imong ilahan. O niya, dawatan ni. Unsa kini, Sir Dino? Basahan ka na. Anak, Jane, siguro sa panahon nga magbasa ka na ni ining akong suwat alang nimo, nahuman na ang imong operasyon. Ug manghinaot ko, na dili mapakyas ang mga doktor sama sa ilang gisaad kanako. Ako kining gihimo, tungod kay gusto kong makabawi sa akong mga pagkuwang nimo, anak. Mahal ka kaayo nako, nak. Nasayop ka sa imong gituhuan nga gibaliwa, tika. Ngawa ko magmahal nimo. O gipasagdan lang, tika. Tingali, nahiloan lang sa imong amahan ang imong una-una sa sayop nga pagtuo. O kaywa ka naman makigsulti na ako. Hinaot nga mapasaylo ko nimo, nak. O imong mabati ang akong sobra nga pagmahal karon nga ana-ana, nagkauban ka nimo ang akong kasing-kasing. Nanay Janet? Sir Dino? Unsay? Oo, Jane. Siya ang imong donor. I miss the days when you were here. Mama! Dugay rati kang gipasaylo. Kidaog langit ko sa akong kahuyang. Ang nagpadaog sa akong kahiyubos ug kasuko. Pero ang tinuod, gusto na kayo tikang magakos. Mamati ang imong pagmahal. sobra ang iyang kakulang. Ngawa ka makigsulti niya, Day Jane. Kaya kung naapalagunta mo'y komunikasyon, di yun na usabot sa inyo na ini ang tanan. Sobra nga akong pagbasol na ni Janet. Uwahay na ang tanan. Dili na ako siya magakos. Dili na ako masulti niya nga mahal kayo na ko siya. Masaylo
Dayon ang akong mama. Masalo ako. Mama! Sent from the heavens above. Ang komunikasyon, dako kayong papel sa atong inadlaw-adlawng pagpagkabuhi. Importante kini sa tanang matang sa usa ka relasyon. Kamo, aduna ba kamo ni ana? Kung wa ka na ninyo buhata sa inyong kinabuhi, sugdi na ninyo karon alang sa kalinaw ug kapsay sa matag relasyon ug magpabilin ang gugma ug pagsalig sa usag-usa. Ug dinhi mahigala na tapos ang tinuyo nga sugilanon nining panahon sa Semana Santa. Sinuwat ug ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Spinner, Joel Bensi. Audio editor, Jeffrey Gabunada. Soundman, Ricky Garing. O gani ang mga artista na hatag kinabuhi ni atong sugilanon. Sa papel ni Bethel, Cecil Daniusus Cabrera, Jane, Teresa Tirol, Janet, Marites Barba Albores, Dino, Ricky Garing, Junjun, Randy Padayaw Suson, Jeremiah, Janjan Lara, Susan, Matit Kabudlan, inabagan ni Jenner Garing. Sangan sa RMN Drama, kining inyo higala sa kahanginan, Joel Binsi, manamilit umingon. Daghang salamat sa inyong pagpakiguban kanamo. Hinaot kang Diyos, magauban kanatong tanan. Tatak, RMN.